Duha ka mga individual nga migamit og fake money sa pagpamalit sa merkado sa lungsod sa Ronda nadakpan sa kapulisan sa lungsod. Gila ang mga dinakpan nga sila si Jennifer Senyar, 42 anyos, residente sa Longos, Bulacan, ug Ali Ramirez Sukayan, 35 anyos, nga taga Barangay Bagong Silang, Caloocan City. Ang ilang gibiktima mao sila si Marisa Ogario, stall owner ug mulupyo sa Barangay Poblasyon, ug si Ruela Alcazaren, laing stall owner ug residente sa Barangay Butong sa Naasuing Lungsod. Sa report sa Ronda Municipal Police Station, Sayrad, nga samtang mibayad og 1,000 pesos ang mga dinakpan sa ilang gipamalit na matikdan sa mga tindero nga fake ang ilang kwarta. Hinungdan nga dali silang midangop sa kapulisan ug gidakop usab ang mga responsable.